Kay kung ako ning i-relate pod sa among pamilya, kung nay okasyon, kung nay okasyon ha, kung dapiton mi didto sa among mga uyuan or kami pod magdapit sa ilaha, ang ako lang ginoobserbahan, tinabangay ra gid sila. Oh, tinabangay sa pagutad sa panakot, o luto tanan, hugas plato, o kung mag-ihaw sa mag-ihaw sa baboy, kung maglitsod tinabangay sila. Oh, say mahubog. So, tinabangay pod sa inom. Ayaw koy! Yun Oh, ang naganindot ato, wala dyan magmahay, ano man. Pariho man may tanan og status. Oh, pari-pariho gid tanan og status. Oh. sa ako ha. Kini sa imuha, dili ko sigurado unsa imong sapian nga nga parente, kung layo ba kayo